Na-rescue sa Talomo Police sa Davao City ang menor de edad nga maoy nagpakatag og bomb threat sa duha ka eskwelahan sa Talomo ug Matina area. Ani nga report ni Argil Relator. Pinaagi sa social media post, di nakalatig nga gitamnan niya og landmine kung asa gi-share niya ang post nga nagatapok ang mga estudyante sa field sa Daniel R. Aguinaldo National High School o DRANS na ilhan sa kapulisan ang nagpakatag og bomb threat. Na ila kini nga usa ka 14 anyos nga lalaki. Gisubay ang panimalay sa maong minor de edad ug malampuson siyang na-rescue. Sumala sa kapulisan, aminado matud pa ang minor de edad nga siya ang nagpasiugda sa bomb threat pinaagi sa paggamit og daghang social media accounts aron nagpakatag og bomb threat lakip ang sa Talomo National High School. Kanhi estudyante di ay kini sa DRANS apan gibalhin sa Matina Pangi National High School tungod sa daghang behavioral issues. Walay criminal liability ang maong minor de edad ubos sa Juvenile Justice and Welfare Act. Girefer siya sa social worker alang sa monitoring ug counseling intervention. Gipahimangnuan sab sa mga otoridad ang mga ginikanan nga i-monitor ang ilang mga anak. Parayon pa sa ginasuta kung kinsa pa ang ubang nagpakatag og bomb threat. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.